Magtiayon nga negosyante og mga gulay gipamusil patay sa sulod mismo sa ilang truck sa Maramag, Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on the spot ang magtiayong negosyante, human kini gipang pusil, sulod mismo sa ilang gisakyang truck sa Purukwan, Barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon, pasado alas 8, Martes sa buntag. Ang mag-asawa, giilang sila Daniel Okot, 64 anyos, ug ang asawa niining si Adelaida Okot, 66 anyos, nga mga residente sa Hinunungan, Southern Leyte. Sa investigasyon sa Maramag Police, pabalik-balik na kuno ang mag-asawa sa lugar tungod sa ilang negosyo diyang nahitabo ang krimen. Kini nga magtiayon, they are engaged in a business kaning sa pagpalit og vegetable. So kini allegedly kini sila gakuha og vegetable sa Maramag, ila pud ning ibaligya dito sa Bulwa Terminal dinhi sa siyudad sa Cagayan de Oro. Na-recover sa personahe sa Soko ang duha ka mga basiyo sa .45 nga pistola ug ang cellphone sa mga biktima. Usa ang robbery sa anggulong ginalantaw sa kapulisan tungod na nga wala kuno ang ubang importanteng gamit sa mga biktima. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Ato ang gina-determine kung katubang ilahang kung naaba ni kini sila dala nga kwarta. So that is part apil siya sa anggulo nga ato ang ginatan-aw kung unsa gi motibo sa maong krimen. Sa karon, mas gipalawman pa sa Maramag Municipal Police Station ang investigasyon sa maong insidente. Panawagan nila ngadto sa mga nakasaksi sa maong pagpamusil nga makig-alayon sa ilang buhatan aron sa hinanaling kasulbaran sa maong krimen. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.